given that kind of characteristic, no, Dakong kakuwang sa mga guidance counselors sa mga tunghaan ang padayong giatubang nga hagit karon sa nasod. Mao kinang gibutyag sa presidente sa Philippine Guidance and Counseling Association Cebu Chapter nga si Dr. Luzlin Elculada. Kini nakapaalarma sa ilang buhatan ilabi na sa mga padayong hulga sa seguridad sa nagkadiyang tunghaan sa Sugbo. Gani sa bagong gipagawas nga resulta sa Guidance Counselors Licensure Examination, sa 900 ka mga examinees, 614 lang ang nakapasar o 66%. Matod ni Elculada, taliwa sa madugang nga bagong lisensyado nga guidance counselors, dili paghihapon kini maisip nga igo sa pinahanglan sa nasod. the ratio that is mandated to us is one counselor to 500 students. And then, sa tertiary, ilan na siyang gipatasan because nga tungod kay kakulangon sa tuma personnel, gipalawakan na nila into 1:1,000 students. So even that, kulang pa jud kaayong atong mga counselors. Gibanabana nga adunay 48,000 ka eskwelahan sa Pilipinas ug moabot pa sa 20,000 hangtod 30,000 ang kuwang nga guidance counselors. Ang presensya sa mga counselors nakita nga makatabang unta nga kapugan ang mga school incidents ug ang pagdaghan sa school security threats. Apan gikan sila karong adlaw ang una na unta nga gischedule sa Department of Education nga nationwide simultaneous school safety drill for active attack incidents. Ang maong drill personal sab nga wa suportahin ni Dr. Marilu Gallarde, ang chapter executive manager sa Philippine Mental Health Association Cebu. Matod niya nga mas delikado kung ma-expose sa violence ang mga estudyante, ilabi na sa ilang linghod pa nga pangidaron. Our exposures to this violence is not good, is not doing good. So we would like to protect our kids. So minimal exposure is helpful. Too much exposure is not good. Too much of everything is not good. So kita as educators, as parents, no, whatever profession we're in, we have to look into the best interest of the child. Apan matod ni Police Colonel Jose Rovic Villarin, Deputy Provincial Director for Operations sa Cebu Provincial Police Office ken CPPO, ang mga pagbuhat sa mga security drill sa tunghaan tinguhang muandam sa mga estudyante aron mahatagan sila og ideya unsay angay buhaton panahon sa active shooting incident. Okay, nga na ay may tabo, how ready is the school? How prepared is the student? What the student must do if ever this incident can happen. The purpose of the PNP on that is for them to be ready. Sa datos sa kapulisan, anaa na sa 5 ang mga reported security threats sa syudad sa Sugbo, samtang napulo ka mga security threat na ang narespondihan sa tibok lalawigan. Gawas sa pagpalig-on sa police visibility, miumulsab ang CCPO o Parent Patrol Program, diin ang mga ginikanan mismo ang mutabang sa pagpatrolya sa mga tunghaan. Matod ni Police Colonel Franco Rodolfo Oriol, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office ken CCPO, kini makatabang sa pagpalig-on sa seguridad sa mga eskwelahan. Based volunteer program sa mga ginikanan with the Parent Teachers Association na mo render o patrolling additional security sa mga gates nato, no? So voluntary ni siya sa mga nakalalain na mga ginikanan ang mo duty matag-adlaw. Gawas sa pakigtambayayong sa otoridad ug mga ginikanan, ang kapulisan sa Sugbo ug syudad mipadangat sab nga kinahanglan maapil sab ang mga estudyante sa pagpatuman sa hugot nga seguridad. Ang Boy Scouts of the Philippines kun BSP Cebu mipadangat sa dakong tampo sa mga Boy Scouts panahon sa mga lisod nga sitwasyon. Asoy ni Edward Empeles Jr., BSP Cebu Council Catholic Committee Chairman nga ang BSP makagiya sa values formation sa mga bata. How can we prepared if there's no formation at all? So muna among gi-strengthen ngadto sa scouting movement, labi na kaning ato ang organization karon nga Cebu Council Catholic Committee. What is Catholic Committee all about? It's a committee wherein aside sa character development, we put the Christ-centered formation program para sa mga batanon. Samtang gihingusgan pod sa kapulisan ang pagpahinumdom sa mga licensed gun owners nga mahimong responsible sa paghipos sa ilang mga armas. Usasab sa ilang sigurohon mao ang daily accounting sa mga armas sa kapulisan. Kahinumduman nga ang duha ka armas nga gigamit sa estudyanteng namusil sa Zamboanga City gipanag-iya sa iyang amahang pulis. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.